Guys, what is up guys? Today is Sunday. Karon ato ning hatod si Panda sa atong amigo si Boss Mike Rods. So ato ning ipalaga si Panda kay naa na siya mga scratches good diri. Nya kani exploration kani. Aray ko, naka-atras si Madam mo pusti nga gamay ba. So kana raman then overall kaya ato na siyang ipa-graphene coating day. Dagay na sa ihagad si Boss Mike sa ko kunya karon na ang time ato na gyud siyang paalaga sa iya. So let's go. Kuig ta. Tomorrow. Alright guys, we are now going to Citi88 kay atoan ang kuon si Panda guys. Let's see kung unsay naong niya karon sa iyang mga kausaban, mga improvements sa iyang exterior. Tara, ato na to karon and update mo kung unsay mga kuon. Na ko kung gwardya o may klase gwardya. So paabot na to Grab kay medyo busy sila diri sa shop karon. Nakasulay pang release. NV350 for release, Mitsubishi Expander for release. So na natong Grab. Go, open. Boss, mayong hapon. A few moments later. Alright, so nato sa Citi88. GYEON RIM to guard the wheels from brake dust and heat. GYEON VIEW for ultra clear and hydrophobic glass. GYEON SYNCRO on all paint surfaces. GYEON Leather coating stain blocking spills wipe away easily. GYEON TRIM to restore and protect faded plastics. Wala, loy, brand new eh. Back to brand new. Smart. But So may mga procedures nga nahimo sa kanina sa kinan. yes, ang atong gihimo ani una is ato ni siyang gi-detailing. Kita na mo naa siya ay mga scratches, swirl marks, and then naa siya mga dents sa lawas. So ato ni siyang gi-PDR. Puan sa siya gi-pin correct sa ang mga blemishes before na to gi-apply no. GYEON ceramic coating. So with GYEON ceramic coating, may beer siya ni karon nga protected. So Wow. dito ta mahadlok ani sa UV rays. Nga init kayo especially karon summer na. Oh. So kita mahadlok ani niya nga fade na siya dali kay protected na ni siya sa to ang pinakanindot nga GYEON SYNCRO ceramic coating. Yes. Apil ang rims. Pinaka-top of the line na to nga Yes. product ni Citi88. Yes, So, correct. pwede na ibuhat sa init, boss. Pwede na musman. Nang ni kon mas ang graphene coating is na siya murag tandi nga murag hardness no. Yes. So, na yung mga scratches nga mga sagid-sagid dili na kay siya kaduot. Yes, correct. Sige, boss. Asa gid mo located, boss? So, ang atong shop is located nata diri sa Basak San Nicolas, Makupa Street, Cebu City. Doon lang ta sa may Shopwise unya. Near ta sa USGR Park Loop. Open ta 7 AM to 7 PM. Okay, 7 AM to 7 PM, guys.